Nakauli namin ni Alam, kami naglakaw na may gisikaso. So, pag-uli na mo, kaya nakalungag naman si Doy Doy, na-ready na ang yang kanon, nagluto na lang din may ugsudan, guys. Kapag itong isda nga, sa kilo daw, ito na lang dayon. Sige na, Doy Doy, sige na, Doy Doy. Sige na, Doy, pangawa ka, Doy. Lan. Inyo to ta, guys. Mautuhan na pang paniud to. Nalay pa nito, kuan. Ha? Untung gina pa nito. Ay, nahaponan di ay. This is, O Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty of Christ, O Lord. Pangaon ninyo tanan-tanan, guys. Pangaon. Pangaon ka. Apit nagdako po gan. Isayan. Ay, balingon. Dito pag sa minteryo repit. Makalusot. Amo lagi. Nagbalik na kita isayan. Diyon kami madugay og kapay dakop. Naman dakop. Tambay tag pila ka oras. Minteryo man tangali. Nakamingo. Wala di iro, guys. Ito lang mama. Dili kay lugan ng iring. Basta way iro. Tuwagan naman lagi dai. Pagpauli mo guna mo. Ay, tuwagan. Ay, sabay. Daan dalan. Isda. Kami may kapalit og sudan. Tugbong na po balik. Lungon. Hago-hago. Nara. Nara. Ya. So. Harangan yun, harangan. Harangan may pulis, guys. So, ero, ilog, kamusad noon. Tignan nyo bahog. Nya itlog sa buk daw. Itlog na.
Aman na, ano to. Huwag ikaging. Ganang ko sa isda prituhon basta kaging. Kaging ang utok. Loko sa mga pangita dia. Kanya ito sa intro. 14 kilo. No. Oo. Pit. Kaya nga tag. Sintro. Apa? Sore. Ito rito. Ano ba ito? Nagbunggo. Nagbungko sila. Ah, multikab. Ano ko founders. Narangoban guys, ako na nang gipitikan sa asin para na prituhon niya sa hapon. So, sa panihapon na guys. Akong gi-slicean na masuno pang asin sa ilalong. So, man naman tagkaon, ang hugasan na nagplato. Ato na din ang hugasan guys kay na may tubig. Schedule sa tubig. So, ato din ang hugasan. Ng ulan guys. Gani ka nakapamuklas na ko. Uga na ni sir guys, piluon ko na ni. Uga na guys, pamiluon na. Uga na. Ato na ipang plaster ang mga binughan nila nga kahoy guys. Kay nasakpan ni sa ulan. Malakas kasi ang ulan. Daghan na bugha. Nga kahoy ni Doy. Ano nagkuha na Doy kay soto na nilang lang ugma. Itong pula, uga naman to. Malakas kasi ang ulan guys. Sabi ko bag di na mag-ulan. Ato sa ni ipang plaster kay atong ibutang dito sa atong lungagan. Kaya dili mabasa sa ulan. Mabasa pa man siya diha oh, magsalid. Kana kay uga naman. Ato ni i-plaster. Ato ni i-plaster guys. So, hindi ta maglisod pag haling. Kay uga man ang kahoy. Hi guys, madto mi ni Doy ila ni Eileen kaya na ay nagpatanaw si Sir John. Amping ka dia Sir. So ato si patanaw karon guys. Nakauli lang si Doy. Ugma naman ta ko moadto. Kay nag-ulan man kaganina, ay nag-ulan man. Pero nihunong naman po daw nanapod si Doy. Kauli na. Sumuadto na lang pod mi. Nagbakli-baklay ko dani kay danlog kay dani on. Danir kung sakay sa unahan kay yung talawan ta. Amot guys, nanong talawan ko sa danlog. Si Doy to padad to. Kasukor ba din na siya yun kung agbaklay ko. Pero okay ra. Baklay ra gud ta kay. Anang danlog man gud. Okay ra siya ala na mag-drive. Hindi ra kay ko kadlok sa danlog. Si Doy kay
Mura mo kog lusapan basta si Duydoy ang magdala sa motor daan di pasulod. Nang gayon ko sayang ang magbaklay-baklay ra ko doy. Okay. Palawan ning. Basta kuno di ta kabalog drive, muling kadlok tag danlog. Pero kabalog ay tag drive guys. Di kita mahadlok basta danlog. Ato na lang pakaron kay sakpan man nato silin basta inani. Kay dili man kuno siya kuan guys kay katong niagi. Kuan. Tuwa siya sa butuan. Sampayon ikuha siya niya. Nagpatanaw beto Celia TV. Yung mutong pagadto ni mama wala siya kay tuwa sa butuan. Nakaron nakit siya kay hapon naman. Di sa mag-ingon nga na kay wala pa tagaabot. Usahay kung magkuhaon siya ngani oras makauli na pod. Kailan lagi kung walay customer nga kuha. Kuha mo guna siya guys kay kanang kuhaon ba. Ya, na man customer nga Davao, dadun, Cagayan, dadun siya. Muna usahay dili masakpan. Ang ato na lang adtuon karon. Nasi Duydoy sa kong layo. Dani rin siya kaki. Wala pa si Rilo na, gabi na. Dugay kina siya kaon eh. Si Mimi to na. Pero siya malilin doon na ilin. Ha? Mas malilin na ilin. Lahi to nagpatanaw sa iya ha? Sayaw na siya. Dagat na guys. Kita mapsan Duydoy. Buang bata ng lakag ko. Kasi ko siya kay gano'n dagbaklay. Ano ba? Nalas lang guys. Hangak ko. Nagdagan mo ko. Wih, dalo ko eh. Ha? Ato may lailin. Lailin. Ito may lailin. Ha, tatay tos Mimi. Wala dia. Ano sa may liling? Balingwan. Ato lang. Ungit mo sa Duydoy. Naka. Na, wait ako dito. Sa tatay dito. Tatay nga naglakaw. Lalang, bantay na sa pa lang. Ungit. Ha? Nag-frogs guys. Oh, di ba? Ano ka Dory guys? Alien. Ayo, nay panyapon dia. Oh. Ha? Nasarad? Midori guys. Nalagluog lagi siya. Ko ano yung TV dani. Wag na iyang ko ano. Guys ano. Naglakaw man na ko lagi. May pamilya siya. Litaw pa. Murag. Litaw pa man siguro ni. Ano siya? Agkalibang siya. Kuan. Ihi. Wala man. Iyan mo kuan. Tos kita yung tiyan.
Wala finding sa doktor. Wala pa man to na kung ikuan ni kon sabay kuan. Sagdahan na ba siya? Kung ba na sila kasama nila? Amo to siguro ni nagpatanaw man. Sagdahan siya datong building. Ako na lang siguro na ni magpalina. Kay building siya. Daghan na matao. Na ay naka-on sa iya. Naka-hawid sa iyang tiyan ba? Naana siya. Naana niya sa iyang doon niya na ilang. Kay building siya. Kato siya na tao. Nakaroon siya sa kalag. Kani nga kalag, dana nga building. Kato nga kalag, dili niya maila. Kay kani nga building, sa una pa, tawaan na ni siya. Pag CR niya dani, mao diha niya naabot. So, ang puunan siya nga kalag. Mao. So, ipangadji niya, kaya ang puunan man siya. So, aron makita dayon ang resulta sa doktor. Kung sabihin ng dali. Ano siya ang kuwan? Atong pangadji uno. So, saan ito kami? Trace. Ano, gini siya, pizza kinisipa. Kalag ni siya nga buyag pero dili niya maila nga kalag o kinsa kay dana man sa dinding. Sayang gitrabahoan lugar niya. Ano siya gitrabahoan? Sa iyang paggawas ni anak nga building. Kalag siya. Dili siya binuang sa tao. Kasi wala siya sa binuang. Wala siya ipon. So, buyag sa kalag. Sa ato pa ang puuno na siya kalag. So, iampo lang yun ako. Kaya mumay nagpakita na ni. Iampo na to. Ang kalag. O ato siyang halaran. Pag-ampo, ang puuno man siya. So mag-apostol, kita lang. Ang puuno man siya kalag. Ang kabalo naman siguro ko sa gamit nato sa apostol, ikaw yung mag-apostol, kita. Kaya kalag man siya. So ang puuno man. Okay, kana lang. Dayon, sa matag alas 3 sa hapon, asa ni siya sa Colorado? Okay. Ang puunon man siya. So, alas 3 sa hapon, magputang din sa kandila. Nagputan, sa kamasong tubig, tumaw ng bugnog init. Karon kay to sa ospital, ay nagbantay niya. Paimnon gid siya. Kaya anong masudlan din ako iyong tambal. Makita ang hayag dayon sa doktor ang resulta. Aron dili mag-isod ang doktor sa resulta. O tumanon ginato ang pangadji. Mura na. Ano lang. Painuman din siya sa tubig dito sa ospital. Siya nagbantay dito, may maghatag sa iya sa kabasong tubig, tikan gamay sa asig. Init og bugnaw lugar isagol. Parang malikam-gam. Tikan din sa gamay ng asin. Hulog lang, iala lang. So, karon dayon makontak nimo. Kung nagpalo pa siya nimo. So, ugma din sa alas 3 mo to iya buhaton. Kinsa to dito nga di ka nakagawa siya dayon dagto lang siya ikuan Unsa man ang sa alas 3 kuan? pangadji na pagsugod Pero ikaw rin mga J. ako ra dar mga di magbalik ka din sa 15 kay para apostol Ang palina ikaw rin gyapon. ako ra gyapon na Sige. munang ako siyang paimnon dana nga tubig Tubig ra kada alas 3 mo. Oo. Alas 3 sa hapon o alas 10 sa buntag alas 10 katulor siya mo inom sa tubig
Alas Pagpalina na ko. alas 10 og sa alas 3. Sa alas 3, hantod to sa pizza 15. Mm. Ang alas 10, kuhan man ugma. Martes. Alas 10, Huwebes na human. Ang alas 10. Kaya gipalina ko to siya. Ama lang, dahil mahina-hina rin na siya sakit. Kaya ang iyang bato yung sakit, mahina rin siya kawala. Kaya naraman din yun. Kanina din. Wala dili ba yung dili pantog. Hindi nila to. So, una may mga imo daw sakit, nara din yun. Ubo sa imposon, ana lang. Kahit din, murag mo bawas po, diri lapit. Sa pingkil. Kaning diri. Kaya naana, malagi siya nasapak man. Naulian na rin na siya. Di na rin na siya sali. Dugo. Ay, nakita mo itong resita sa doktor. Yung sakit. Tahan na siya karon. Di na rin siya balik-balik. Delikado man po ng inanangad. Pampod ka sa dugo. Gawas at kalibang ka sa dugo. Delikado man. Magani. Ang kakuan lang kay nagbalik-balik na. Ni o pagid gihapon siya maulit. So kay naa, di ay pakaingon. Okay, kama lang. Dahil punta ka na rin siya. Okay. Punta ka na yan, makainom ha. Na salamat kayo. Oo, sige. Di lami ag dugay. Kay pizza 15 kung mabalik unsa man oras. Buntag na ta. Pizza 15 rin. As di sa buntag, magluto pa man ka. Sige. Kabalo na mo kang sa'y gamit sa kusto. Sige, salamat ka, Jo. Si Bimar. Adyo na mi. Amang ka, Bimar. Adyo na mi, guys. Tangke ng bag. Duty na si Alan, guys. Ihatod ni Doy. Danlog muna na ulan. Serilo na nakikina sa imbalon. Muda na yung sudan sa pamahaw, guys. Irang gilungag.